Hi guys, masang adlaw yung tanan. Madto mi karon sa ubay. Kami spora mi og si Mayor. Mopait kog tambaw para sa epilepsy. Kay talihurot na. At Trocos Manila mopait og kadang nay para sa kasing-kasing kay naa pa man. Pwede kong pait og tambaw sa Philippine Heart Center. Mopila lang buko taas kadug pila kay maka-discount man dito og atong pait og tambaw para kasing-kasing. Kay barato ra dug ilang mga tambaw. Taas ang pila, sugod ka dawon, pila na. Mag-helmet ko kay naraban ingon nga. Di ko na mag-helmet. Mag-helmet tari ka magbag eh. Kaya? Nawa? Dapat pala. Maggawan? Mag-helmet din mo. Malahil. Karayaho. Wala ka na ko. Sa? Kuya, puro mag-amura mo ito opisina. Wala it. Huwag nga mo, persuba. Nagkamo, murag nga, senator. Mura mga Alexi. Diri, no, na, makabugada. Wala ba na isang kwan? Isang coat. Be? Wala mag-snow. Kibang init. Damuara na biday. Kamusta mag-imong kuwasi mo bakasyon? Okay ra tatiri. Unsa nilingaw ka rito? Unsa tatiri? Nakita kang kuko. Ha? Makapit pa tatiri. Nasa puro ng kuko. Guwapa tatiri. Kaya na si Kuko ka na na connection, kaya ang istorya na cellphone. Ah. Sa? Silbon siya. Nagarabi yun. Mali. Ako kay- Korean beauty. Di mo mukha Kaya ni. Chinese beauty na. Saan ni ko na na? Yung mga konsa. Agsi Wala ka dali ba? Bing Bengkay. Indiana Beauty. Indiana beauty. Indian. Kaya na Chinese beauty, preman mo. Yan na. Kuhan, day Alejandra. Lamit na kadang buwak no. Lamri tatiri. Indiana, in love kas mga flower nga wat kakaday. Ilang 500 per flower? Ha? O 500 o mupik ka og Guwapa flower. si Kati Rosale. Ako ba na rin itong buwak? Di masakpan bang mo Masakpan ka. Di ba og na abi ko mugpay ka Dili. 500. Kaya bang mangawat ba? Mangawat ka. Sakpan ka. Ah. Kung sa mga mga Te, kulito ikuti. Kasara tinang muna magkakadhapon. Please. Ako sa dalo makamakitin. Pag Dara ko din ako pakulito dra ko. Hi, bro Togi. Kuan ba kare? Dati ra yung rente mo ng kayo. Amoy, amis na niyo. Ang daw, rak hindi daw, rak kamay. Sala ni ko na na. Karon na, di pa sa tali. Di. Kaya ka ko mangka ma. Di ko kahilisan. Kaya nagwangga. Diyan dahil naman yung istoryahan Mami Kuko dahil. Mami ko. Mami Kuko. Katawa mo Steve. Nakasabot ka rin. Kasabot ko nagsinanit ug nagbinisaya. Nagbintaya at Te, kulito ko plastic. Ah, umato ka nagkasinabot ko dai. isang ganyan nga singa damo-damo ra to. Sa to. Agdan ka ra ba kay mauro ba na patakid? Itong Malbiri. Oo. Sa ko. Sa mga Hindi, hindi. Yes, ito na kape ng mandiri ha kay kuan. Kana na hirap pahinugon. Damo-damo lang naman yan. Pangkan imbito nila mga labong. Napangit ako. Kaya sayangan ko ba? Ang pangit ng lasa, mga damo-damo lang naman yan. Hindi ko niya kinakain eh. Ano ba kayo? Damo-damo lang naman yan. Ikaw na kayo kahit katuan. Mga naman pa itong damaw sa Mercury. Nag-shopping si Mayor sa kuan. Personal collection. Shopping ay. Asbay. Ah, supin. Gatag. Kabagoy. Nakakapaglaman na tayo uli. Kita ka magpuring sabon. Ay, ito na. Ginagmay. Tingnan kayo nga dyan. Parang mas lang mo rin sa nila. Dami ang ko. Parang ka na, parang. Ha? Nagdadjong na. Para pag-smagol. Sana all. Agda ka pa dyan. Ang gidadjong. Ako dara. Okay. Ang handa mo oram eh. Isa sa mga yung survey. Kasi kalimutan na yun. Tambara ho. Maka pa tas kabaw? Pwede. Tapi ka tas kabaw ka rin. Parang natin. At ang gumalis ka nag-abot lang ang istak. Sagra. Jadi ko ita. At parang tayo tumangisok na natin dahil na tayo. At nagot sa purnit. Oh, ito kang init na ron. Gahapon sige bunot-bunot. Bay, grabe diyang ladyo at yung nanakit sa kang tiil. Sige lang mama, muraragwa. Hala, may bunga kayong gabot ko.
Malupit lagi na. Malalag ka lagi ka ng bayan eh. Ah, malalag ko. Lah. Uy! Sumatingad. Maglaba. Diyan lang. Hindi ko na naingat to. Ang lawa ang gado. Hindi ko na naingat to. Ano? Bye-bye. Agam mo din susay na gawin rante. Aka mga bungidang. Nanday baka. Di nang baka. Ang kabuho ah. Naghapat-hapat niglaag. Ato to sa dahang kabaw yur. Idakos dahang kabaw. Ikot ka lagi may kinigukod lagi may darin. Gawas na lagi tayo nga na. Wa maguday nga ni. Halabiyo lagi ha. Sabi natin mo yung pagkaman. Ano? Halay mga naoy. Ano? Natingkoy man eh. Buti aman. Dito, mga naog dyan Wala mo misa. Ang hirang mitirang yung kamay. Hala mo rin mag-pitungot. Ada ay portrait. Wala na mga kawin ako. Ibajagan mo ka. Nanguot kang mayroon ka na magbakaw. Kan bayan na magbakaw, kabaw. Yan kita sa bakaw. Wala lagi. Wakaw. Na, yung naikabaw. Hindi ka na daghang kabaw, suruy-suruy. Wa naman. Huwag ka na pa istatu mo. Nagagataw pag... Di man na may makatos na mga kabaw. Bawal mong kuno. Uy! Hala, daganang bibi. Nakasakasa sila. Lagi nila tanawan naglakaw na. Ano sa kanang gidagan man? Basik, ala, kayo ba sila? Abi, sugtuan na to. Malaluon. Hala lang gidagan. Kuwadang. Masilpundang. Di na nagarag. Mga madri. Ito mo magigulur. Huwag mo nagiputi. White and black. Ano kalinaw? Ano na tapagitang? Ano ba ini or wild? Giluhi na. Ipa ko na pala ka bogyor. Makaihaba ka. Isa tawag sa bibiyor. Hutoy. Putoy. Hutoy. Walang kulor no? Tung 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 tung. Ang butik tik tik tik. Kalati. Ano? Ang lagi. Ang butik tik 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 tik. Ano na? Ang butik tik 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 tik. Ang butik tik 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 tik. Kabaw, bibi mo. Ano, laghan na raw. Mo ganang di agat ang plano. Lami aja mo. Di matuman. Kalingog. Kay dahil nito naabot sa mga bibi. Basta siguro nga to sa kabaw so nga gunta. Ikaw tas Ginoo gi luwas. Lami ara ba ka hoy tanawan dir. Ang butik tik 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 tik. Mo pwede sa bibi. Ang butik tik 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 tik. Dai ka mo sa kay. Huwag mo may katus kuan. Kabaw. Nabasa-basa mga kabawan ang saka. Sa? Wild na mas maliksa. Ah, Pero pang ilang ing nagpalo. manuwag di. Aron tunga ka, ano bidi. Mao na ito tas Ginoo nga. Wata pa to ah, kabisig sungagun ta. Tagaan na raman mo baby. Regala man tag bibi. Hindi kasi prata. Okay. Ko ka na lang natin ka. Dahil ko sa kabaw. Anak kita bibi mo di ay. Tanamos na baby dai nga naghan. Alam mo nga? One by one. Hindi ko naman dyan. Grabe ba ding sabul-sabul. Agliyag kay yung gimaw. Taga Mindanao. Ay, taga Mindanao na sila. Sa taas taga Mindanao. Ay, rasul sa buhay na kuan. Dito, atong mga itik. Napanguna taga Mindanao na sila. Mga tripod, welcome to Ubay. Ubay Bohol. Makawin ni Soso ha? Ilang ram na kasi wala may suso. Ito ang kumumok naman. Pulis na dagan driver kayo sa dagdaan. Sulit na lupod. Kaya gawin mo lagi suso. Wala ka tujo yun. Ano, hapay tapos kabaso nga nagdit-dit. Mau juga kabaso ka, kabaso ka giring brown.
Tambak ajo. Lamis ko na gahawon no. Dawa, kayo mo ba? Ay, Mayor. Kayo, Mayor. Kira ka dang? Tamis di. Pwede tayo makatilaw. Ilawin lagi kitas lang bang? Di ko kayo na rabis. Ini. Ang mga langgam di pa yung mag-una-una daan di. Ay, dara ba yung mga busok dari? Ang tilawan ng tamis ba? Kag tamis ni mabalik dito ko daan Damit dong. Uy, uy lang nga kag isa dang. Damit. Wala mo. Oh, mag-apod ta. Namo. Para kung may tas sali. Pagkitan hawiri rin kitas. Ang darating. Ang kibib na doon, sus. Kuha na. Ang darating. Totoo man ka. Kibib dia. Para mag-others. Ang okay man yan. Hala. Okay, lagi. Pag-anak ka na dyan. Or ako ratoy na kuanan day pagdingagi siguro. Ramdam. Kalatig. Ang sayur. Amas lagi. Dara ba yung lamig hamis kajo? Da.